makabantay mo. Dugay na kita nagtambay dito pero wagi, way mo palagso ah. Gahi na siguro taning dapita ba. Ay, oh, bay, ay. Wajay magsurang-surang sa ato ah. Ay na. Naamang gani. Mura jug lumpia, lokot jud. Awak ko bay, exempted ra ko ana. Ay dili ba ako parehal nyo nga mga dagkog lawas. Si Repente gyud kay kang buanga ka sa tanan natong barkada ikaw ra gyud pinakatalawan. Unsay talawan? Isog, isog. Sisa. Ikaw, isog ka? Barog maka. Sinadlo ka na imong gi. Bit. Hoy, kamu may isog. Kamu lang anak. Kol, exempted lang ko anak kol. Ay mo gipangita. Wa ka kay bawo nga kung maghubo na kay ko sa purol. Nagpamatuod nga isog na kay ko ana nya mo kung bubugan ni panitan ni karon. Wa ko nadlok nimo. Di ka mahadlok ha. Kasi nagtuo kang animala kag di giti kong panitan ha. Aray man gipangitay. Ikaw man kay pinataisog diri buanga ka. Sir. Oh, naon sa man ni kadong? Kana sir. Nay ko dito sir. Basta doon lang dito sir. Sa man? Atar. Dito sir. Ado lang sir. Hindi magipangitang sundang. Pugubog-hubog gid ang buanga ka. Ay sus. Wa ko madlok kanay mo sundang. Taman. Pustil. Mo sir. Sir. Dara. Sir. Tuwa sir. Sir. Pulis ni sir. Unsa man na? Ha? Pulis? Oh, pulis ni sir. Ngano man na? May kinabot ka sir. Dakpar gining nagdagsundang sir. Dakpar na sir. Butang na po silong. Isti sundang da eh. Butang na mo sundang. Matay ka insect. Ikaw gihinungdan aning buanga ka. Run. Isting natay dagan sa nang buwang ikarabay nung buanga ka nga nang ikang sir na ito nang anak. Oh, no. Anong kailangan kong gawin? Kung malaman mo So what's up, So it's time to shout out now. Shoutout ako sa akong purol no, tanawa. Wa na gyud akong purol guys, pero maligo pa ko. So shoutout ay kang bago nga mga subscribers si Kuan, si Mary Georgette Kayon Duterte og si kisa pa to si Rowena Paco. Shoutout. So, shout out dahil kang Elvis Peritos ug sa terminal siyang tanaw sa mong mga videos ug sa nado ng trabaho sila guys. So, shout out dahil kang El Tiger nga na nagtrabaho sa American Cross Shape ug shout out kang John Car Bustamante Mix Junior Alepio Carlos nga naa sa Qatar. So, ug shout out dahil kang Kenneth Camco. Shout out kang Jeniriza Enriquez from Danau. Shout out kang Marco Biahiro. Shout out kang Miriam Masangki. Kat De Leon, shout out. Shout out kang Shane Olivar. Shout out ay. Og shout out kang John Ray Minis. Og shout out kang Robin Salvador. Shout out Eric Tayong. Shout out Melodina Villa Carlos og sa Idanyo Family Manyo. Og shout out kang Biyahe NJ Poy og shout out. Shoutout po dahil kang Marian Pipito. So, don't forget to like, share and subscribe and click the notification bell. Uyog ang below. kampana. So, bye-bye. Kana.